Siguro ta. Kanay. Ligpin eh. Lamang mo. Ipil ko maji. Aji man na ipos na. Tanay matinag. Asya. Atati kaya da. Manon yan. Doon pare ko. Ito. Kunahan nga mapanggururahan me. Ilan me, hindi mo na ba? Ije ko na pertil kayo ko, tsaka mga nagdani ah. Duman na alatag ito yung tropa na eh. Lalati na eh, pinakalaing dagtilew. Medyo atati ko. Nagas yung kwenta ta. Di mo di ko yun ata. Nagdadakpil nga pa sa ayan. Mas lit ka na pudot. Mas naidag ka. Isakak nagpudot. Naggadon pare ko. Magpaya pare ko. Tate o. Isang ka madi-madi. Awanin mo natin. Uwisin na kaya kasi pag nagagalak na eh. Madi-madi. Ito natin eh. Paya nga eh. Luto ko na. Tanga. Nagtubo pa yata. Matitagatangan natin yung nima na. Kataan data pundeng. Reject na da.